Senior citizen og kanhi na priso na nadakpan sa gikasang bypass operation sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Real, apan ang usa sa mga dinakpan midepensa nga planted kuno ang droga nga nakuha sa iyang posisyon. Ang tubag sa otoridad atong Siron. Dili sila mutuuan ng ilang mga alpa-alpa kay puro na lunod kay ug makakuha tagaan man na nila. Tinuod lang nga pag-istorya. Ug mahimo undangon na nila kay mura man gihapon ug wala sila silot dinhi sa hitaas na agid sila silot nga itumpawak nila ang tao para nga malunod. Kini ang mensahe sa senior citizen nga si Pablo Tariao ngadto sa kapulisan. Human kini nadakpan atol sa gihimong bypass operation sa Zone 2 Barangay Taytay, El Salvador City. Alegasyon sa suspect nga planted ang mga droga nga nakuha kaniya. Sanglit wala kuno siya nagagamit apan aminado siya nga adunay mga higayon niadtong milabayng Disyembre nga nakabaligya siya og droga tungod kini ang gibayad sa iyang pasahero sa taxi. Wala man kuno sa kwarta ang iyang gihatag katong items nga gamay kayo. Gamay kayo. Dili man ko mo gamit mo nang nakaibaw man ko dinhi dapita nga naay mo gamit mo nang akong gihatag sa iya aron dili masayang akong boundary ug akong gasolina. Apan sigon sa kapulisan, positibo ang operasyon nga ilahang gihimo. Labi pa nga napalitan si tatay og usa ka sachet sa gituwang shabu gamit ang 500 pesos mark money. Nakuhaan pa kini og upat ka pakete sa suspected shabu nga mobalor sa 27,200 pesos. More on sa pagpamaligya ni siya. So ang kasagaran niya ani nga mga parokyano is diri ra gyapon sa taga-poblasyon El Salvador o ingon dito sa kapit sa hinterland namo nga barangay sa San Franz. Samtang sa Upol, Misamis Oriental, dakpan sab sa gimong bypass operation si Quintino Bacaro, 45 anyos, og residente sa Zone 5 Bara Upol. Napriso na si Bacaro kaniadto tungod gihapon sa susamang kaso, apan nakagawas kini tungod na dismiss ang iyahang kaso. Nakuha gikan sa suspect ang upat ka sachet sa gituwang shabu nga mukantirad og 6,000 pesos. Usama ni siya construction worker, ang iyahang pamaligyan diha ra pud sa iyahang diri sa may area sa Bara, no? Bara sa Igpit. Nayara po mga kailang gagamit og shabu. No, ang usay tabok ni siya sa bulwa, ipunan. Real, kasong paglapas sa RA 9165 ang atubangon sa mga dinakpan dugang pahimangno usab sa otoridad nga likayan ang pagpamaligya og ilegal nga droga aron dili masayang ang kinabuhi sulod sa prisuhan. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.